Sasangitanaw nga makatabang pagsulbad sa baha sa dakbayan sa Sugbo, mao ang kanunang declogging ug desilting sa kasapaan ug sa kanal, ingon man ang pagpatawag sa mga developer alang sa saktong ipatumang drainage. Ano ang report ni Fem Dumabo? Kagahapon, lakip ang mga barangay sa Southern Cebu City ang napektuhan sa pagbaha. Nasinati ang halapad nga pagbaha particular na sa Mayel Pardo Road sa Southward Property. Base sa post sa Pangulo sa Cebu City Transportation Office, ang baha may resulta sa paghuhot sa dagan sa trapiko sa lugar. Nitong Biyernes sa gabi, August 15, kusog nga bulog sa tubig baha ang nasinati usab sa ubang bahin sa Cebu City. Human nga niawas ang Guadalupe River. Apektado ang Barangay Guadalupe, capital site. Human nga naguba gyud ang footbridge ug sa Barangay Pahina Central. Ang baha ang nisud pa sa kabalayan. Usa sa nakabot sa executive session ganihang buntag mato ni Council Dave Tumulak, chairman sa Committee on Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, ang kanunayon nga pagpahigayon sa declogging og desilting sa kasapaan ug mga kanal. Tinabangay sa atong mga barangays. Dili lang angay sa ligan nato ang DPWH ug ang city government kay dako kay atong syudad. Sumuhangyo ta sa ato sang mga kabarangayan nga magtinabangay ta. No, lakip na sa atong mga residente, labaw na gid sa mga residente nga dili sad magpataka og labay basura. Kigtagbo ang ato ang executive si Mayor Nestor Archipal ug sa DPWH ug mao sad na hangyo namo sa konseho sa atong dakbayan nga kinahanglan magkatagbo gyud ang duha ka mga ahensya sa gobyerno para maplano og mahan-ay pag-ayo ang pagpatuman sa mga proyekto sa DPWH. Tagbuon usab sa city officials ang mga developer sa mga subdivision sa guban pang establishment. Kalabot sa ilang mga gipatumang drainage system. Nga ipa-convene na ni Mayor ang iyahang opisina uban usab aning pag-meeting aning ubang mga developers. Nga dili lang kay ang ilang drainage ilang buhaton, diya lang sa ilahang area. Kinahanglan i-appeal gid ang downstream. Samtang tulo ka panimay ang apektado sa landslide niadtong weekend duha sa Barangay Busay ug usa sa Barangay Pulang Bato kansang panimay ang naguba gyud gahapon. Luwas ra hinuon ang mga nagpuyo sa panimay ug inisyal na sila nga gitunulan og tabang sa City Social Welfare Office. Uban ni Cleofer Lumayag, Fem Dumabo. Balitang, Bisdak.